jogging moment of ni Sophia and Jana. It's Thursday this evening, May 2026. Jana, Jana, go! Jana, Jana, go! Labay sa amin, Ma'am Joy, sir. May mapag ka ni pagsugod, ni pangkapoy na mo ha. Labay lang may in and out. Kaya mag-jogging sa ako. Nakaabot namin sa merkado. Ngaba na nang nilalakad namin. Mao ni ang Hingog City Public Market. Tara di ay to ara. Wishing fountain. Waman tay coins barya dala. Picture. Sige, datang kayo ito ba niya? Ito ba, ano? Ano ba? Dara, pagkiri ito. Tora, ayak na. Hello, agi lang vlogger. Hi idol. Ano lang? Hello vlog. Welcome to my guys. Tara, let's go. Walking lang sa akong goal sa pag-jogging. Mawala akong puson kay kung dako. Trying hard. Pick up. Mawala pa baka ni magamay pa baka na itong puson ani. Try. Basig try. Pusonon jigog dako man gud eh. Ambot na lang jud akong puson. Saan papawalaan ni? Sige, Elsie, go! Ayaw undang. Malay mo, pagkaugma, wala na kay puson. Planted na yung stomach ko. Oh, Diyos ko. Bas hindi ay. Sophia! Wala pa kagihangat. Ha? Sophia! Okay ra ka? Okay kayo. Wala pa kagihangat. No? Wala, okay ra gid ka. Say naman sa imo ha. Say. Nagas. Dihanap na ko. Paingon may sa pantalan. Lavender. Paingon may sa pantalan. Ato tag pantalan ba niya? Pag-abot dito, mangis na ka. Unsay puro sa pag-jogging niya. Pag-abot dito, magkaon ka. Maghihapon. Sige na, paningat na ko. Nabawasan na niya akong kuan.
fats. Nahilis na. Ah, hindi mo pagalit. Nahilis na. Ay, paningot na ko. Wagtang na ni ba? 5 kilo nang nabawasan. Doon kami sa Pantalan. Bibo kayong grahayan, oh. Mga unsa ta ninyo, manulod sa ta. Hala. Mats money. Pero pag may ito manulod sa ta. Ngayon kay tao sa grahayan. Halaka! Nanami sa Pantalan, Lavender. Kaabot ra gid mi sa Pantalan. Hindi pang kapoy. Mara. Hindi pang kapoy. Stretch. Ang legs kay gihawi. Welcome to the Bay, Hingoog City. Hingoog City, the Bay. Hagi lang mi. Uli na mi. Thank you, Hingoog City, the Bay. Hingoog City. Kanang mahilig ka gaon ba? Yan. Picture na lang. Pauli na mi Lavender. Ayan ha, agi na mi plaza o. Rizal Park. Noog, Miss Oriental. Yung tagtubig, igiuhaw. Where? Inquire nga, magrenta ka? Diri o dito na pito. Ah, magdiha? Oh, Pero nga nagpangkuan oh. Tapos sa McQueen San. Hello Black. Mga ana yung Hello Black. pag naki 5 mil man nanakaingan na. Ha? 5 mil nanakaingan na. 5 mil? Oh, Pag short di ako 5 mil. down payment man 5 mil. Down payment raman di ay na. Ay, sabi na kung 5 mil ra gyud. Kuratan man sa tanin mo. Nanami sa highway. Pauli na mi. Lavender. Di pa maulan na nakit ang kabagtakan. Kabagtakan. Nang haw yung kabagtakan. Di pang kapoy. Di pang kapoy. May nanakit ng bagtak. Walay kapaguran sa piyaw. Sige, sa piyaw. I love Barangay 23. Barangay 23 dahil ni diri day. Nakaabot na gid mi sa balay. Humana gid mi walking and jogging. Nagikan mi diri sa balay gaina is 8:35. Tapos karon ang oras, time check is 10:12 in the evening. Na namin sa balay Lavender, nakauli nami. Thank
Thank you for watching, guys. Thank you, BF8, everyone. God bless us. Love you all. Bye-bye. I love you, Lavender.